yukbo sa pag-ani. Kausa, ang mag-uuma muyukbo sa umahan sa kinabuhi. Ang iyang mga tunog, bisan magkalahi. Ang kalang sa mga lakang diha sa kinasangan, mahiusa sa kinaiyahan. Kausa, itisok ang binhi, umugitid ang lunhawng hagi. Mupuklad ang saad, ug ang mga humay mangyukbo, pupong sa katumanan. Ang pugas, muani. Adong gabi, kanatong tanan. Aniya kita karon sa pag-ani. Pag-ani sa mga pulong, pag-ani sa mga berso, pag-ani sa mga tugma o garay nga natisok sa atong kultura. Ang pagbalak, usa ka dalaygong hiyas nga gibansay sa atong pinanggang igsuon. Garbo ning lalawigang bulanon, amahan sa nasod nga Pilipinhon, Carlos Polistico Garcia. Uban sa iyang labing tanyag nga balak, dalagang Pilipinhon, anihon tausab ang mga balak nga natagik sa pipila ka manunulat, kinsa nadasig ug naaghat. Umikan sa mga panig-ingnan nga atong nasinati uban kang Presidente Carlos P. Garcia. Atong tagamtamon karon ang katamis sa atong pinulungang Binisaya. Si President Carlos P. Garcia dili lamang pangulo sa atong nasod. Inilausab siya nga usa ka batid nga magbabalak. Ug ang labing inilan niyang balak giuluhan niya kini og dalagang Pilipinhon. Ato kining basahon karon, inubanan sa akong sinulat nga paghubad niini sa pinulungan nga Ingles. Dalagang Pilipinhon. Matamu mo'y naghatag mga bulak sa akong kitara ug sa kasing-kasing ko awit sa gugma. Ug kun ang mga matamong maluming pagatauban man og galing sa mga luha, ako intawon inday sa birhen manimasin nga didto dili unta mga tundag ang akong paglaom ug akong himaya. Ba mo pula-pula sa putot sa rosas nga maoy pagbuklad, ug kun ikaw mo pahiyom, akong makita ang tinaguang bahandi sa imong bakba. Ang duha ka lumbay sa mga mutya nga daw ganghaan ngadto sa himaya. O kung ikaw mo katawa o mutalidhay, daw akong madungog ang buhagay sa usa ka busay sa bulawanong kalipay. Bulak nga himaya sa akong yuta alang kanimo, akong awiton ang labing matamis kong kansyon, linangkat ning dughan nga imong ulipon. O kun mohagtos ang kuldas sa akong kitara, o ang sambagay sa dughan, muhilom na. Ang matamis mong ngalan babay, sa gihapon mo'y halaran, sa katapusan kong melodiya. Daghan sa akong kaliwat, lahi nga tabunon, ikaw ang tag-iya sa kasing-kasing kong kinabuhi. Ang imong kaanyag maoy milamdag sa mangitngit nga dalan sa akong kalag. Ug kun si adlaw sa kasadpan mulundag, ug si bulan magdumili pagsanag, makita ko gihapon ang nindot mong larawan, subughawng langit sa akong dalindaman. Dalagang Pilipinhon, may lawas kang nindot, bigot og tigson. Mga lalik sa dughan mo nga lison, nagbihag ka namo ngadto sa kaluhang muto, din among nalantaw ang himaya sa paraiso. Ayaw lawas, misinggit ang hanging mabugon, og hangtod ang binog nga imong kaliguanan, nga nakakita og nakahikap sa mga kurba sa lawas mong dili tinabunan, misulat sa sulog sa lilo niining mga pulunga. Pagkatamis og katahom mo babaeng Pilipina, babaeng Pilipinhon, anak sa damdaman og kahayag, way batan-on og bayani,
dili maibog ug mabihag, kay ganing mga bulak sa imong pag-agi, mihalok sa imong tiilan. Ug malipayong nangatagas sa imong tumbanan. Ang bulan ug bituon mipalunop sa yuta sa ilang danag, aron lamang pagpamaraig sa imong kaanyag. Pati ang huyuhoy miturok hubog sa gugma, ug nahisarasay midundon ning mga pulunga. Pagkatamis ug pagkatahom mo, babaeng Pilipina. Ug kun ako usapa kabatong wagas brilyante, buot kong dugmukon ang akong kaugalingon sa usa ka libong piraso, aron tuhugon og mahimong pendante nga ikadayan-dayan sa dughan mo. Ug kun ako usa pa katanaman nga naghambinay sa mga bulak, humot og luming, gasahan ko ikaw sa usa ka kulyar sa mga bulak harining. Kinutlo didto sa paraiso sa akong mga damgo, aron lamang idayan-dayan sa liog ug buhok mo. Apan ay ako sa lamang kataong mortal, kabus og ikawang sa mga bahandi. Apan gihigugmo ko ikaw, babaeng Pilipinhon, gikan sa lintunganay sa bulawan kong pagbati. O kun kanako isalig mo ang palad mo kinabuhi, dadon ko ikaw sa akong payag. Og dito sag sa atong gugma, ikaw bugtong mutya ko og hari. Imong kasaw pag-inom sa alak sa kalipay, ug imong kaunong pagladok sa apdo sa kasakit. Kauban mo pagpanaw sa kahayag o kangitngit, hangtod atong masampong ang sidsid sa langit. Dalagang Pilipinhon. Pagkahalangdon mo, Pamuno Carlos Polistico Garcia, ang talagsaong kasa gikan sa kahitasan, alang kayod ning bulanong lalawigan. Tabanog sa gugma, gipalupad sa banggit abra, ug sa palarang lungsod sa talibon gipatugba. Aron kanila ni Policronio ug Ambrosia, ikaw maamuma, mamatuto ug mahulma. Nahimugso ka sa ikaupat nga adlaw sa bulang panglot nga diyutay, sa tuig na 18 kagatos og kasiyaman og unom, og kanimo gipadaligtig ang di malupig nga mga tunog sa pagdasig. Gipungpong mo ang pagkamanlalaban, pagkamagtutudlo o pagkamagbabalak sama sa tanom. Ikaw mitubo, milipang o milampag. Nahimo kang magbabalaod, makatulo sa hawanan sa kamarabaha, maampingong amahan sa lalawigan sa tulo ka termino. Senador sa nasod, puli pamuno sa kapupudan, hangtod nahimong ikaupat nga pamuno ning yutang na tawhan. Ug sawa kapanamo mutaliwan, napili kang pangulo sa mga delegado aron nagpanday sa patakang balaod ning pinangga mong nasod. Linilo ka ni Bathala aron ang hatong bandila magmantala sa imong paglagda nga ang Pilipino dili magpabiya, dili angay ibaliwala,
kundi angay ipasigarbo sa pangkalibutang merkado. Umiga ka sa kaulipnan. Gipupos mo ang langyawng kaharian. Gipalig-on mo ang sukaranan ng Pilipinhong kagamhanan. Aron ampingan sa minilyong kaliwatan. Carlos Politico Garcia, amahan sa mga bulahanon ug mga Pilipinhon. Regalo ka sa kawaluag usa ka lalawigan. Langit ka ning nahubsan sa paglaom. Pilipinas sa ekonomiya paspas mitungas. Upaw nga hawanan sa mga taspukan. Ligid sa kalambuan, imong gipaddagan ngadto sa kalampusan. Sangko sa gimithi nga kalagdaan, imong ug ikaw ang mitimaan. Ug ang mga dalagang Pilipinhon, imong gipasidunggan. Prinsipe sa mga magbabalak sa Kabisayan, bardo gikan sa Bohol, garbo kaning lalawigan, ang nga sumpanang, rebelde, batok sa langyang pagdumala. Carlos Politico Garcia, sa kasaysayan sa pangagamhanan, iwag ka sa mga sumusubang nga tinugihanan. Alagad nga angay kapahinaminan. Ikaw ang labing unang presidente nga may luna sa libingan ng mga bayani. Ang mga manunulo. At ang sulo gikulukod, di upat gibaga nagsigig. Itungtong sa abaga, ang tuhod itibang timbang aron di matakilid sa atong pagdawhog sa makilid. Isig kasilingang ligdong, tugbong, pagbantay, ayaw pagdali, kay ang dalan makipot matuon. Kung lagmit ang atong pagkugi, maabtan ta sa tugnaw gabi. Di upat kasulong gibanganan, ibilin tas daplin sa agianan. Atong butangan di mailhang bato, maoy iwag sa pagbalik nato. Wala sa'y mutagad sa tagay-tagay, unong lamang kung magpahulay. Lantawa, kalayo pa sa dagat, daw usa kagamay uksay ang tulay. Ang mga manok hapit na muhulop, dayon ang kasadpan anupop. Atong sulo, dili gayud usikan. Kung walay lamnag, walay sinulan. Dakuon pa ang atong mga lakang, kay dili madugay maus-us na mga aninong itong. Bagtas, paspas, samtang Mikaela pa ang kahunas. Kasag, punaw naghulat ka nato, suwaki, bat, ambang lato. Mga kaayuhan gikan sa hunas, gipaka pinawtog ng huyuhoy, alang natong hanas mutungas, ug mutukpong apan di makalamoy. Hoy, yiying, ituwad ang humod, ug naong tubig, tambal uhaw daw
gugma. Bay anggi ang imong binago tuaka sa kalag nga gimingaw ipainit. Ilabihan pagayud kapait ang kinabuhing gagmay. Dili lisod ang dakong kalisod kun may dukhan andam magpauraray. Kitang tanan lungsad na sa balas atong sulo iwas-iwas sa kanhiay atong mga apuhan nagtustus din hiduyog sa ayaay. Pagkadugay nilang nakakunan nga ang tustus daw hilo kun mupatay. Sama sa nangus-ngus ug nang tubli, mga paagig balikog tikasan, sa laktod gayud musumbalik sa bukog sa kriminal ug kawatan. Pag-angay-angay tang malagsuon, aron ang kaugmaon adunay anihon. Ampingan ta ang matagrasya, tahuron daw ang kalayo sa sulo, ayaw iduot sa tiil ug dila, apan ituboy ibabaw sa ulo. Ang pagpanulo dili suroy-suroy, bantay sa kasag kay kini mukusnit. Puslot nga medyas maoy guwantes, ang balding bitbit may sundang ahit. Lakaw sa lamaw nga walay kisaw, ayaw pagduha-duha tikbasa sa liog nga abdik nga bakasi, si kupang tamala ug paaka. Ang ulo dili ka puliputan, sa pagpanulo ta mabansay, tan-awang gagmayng mata sa bugatan, daw mukidhat sa likod sa lusay. Ayaw hikalimtig batuli ug sawpo sa bahal kalami. Halayong sugas ang mananagat, daw milutaw ang mga bituon, wala na'y udlanan ang dagat, ug langit daw damgo ug paghandong. Wala na'y kalainan, kangit-ngit ug kalaay agulo ning gugma. Daw awit gihunghong sa pagsangpit sa kamatayon. Halawom ang mata, naghambin og hinulamang kahayag, daw haranas sa mga planeta, apan wala na'y kinutubang tubag sa laylay sa giduyan nga bata. Kataas pa ang dalan nga atong subayon, kabukat ning atong gasang bitbiton. Muli-li ko sa imong bali, bay, kung unsay imong kuha. Tambakong tambok, upat ka abdik nga lambay, banak, nukos, 8 kalukon sa basket nga sa hawak gibangan. Liswi, aninikad, guba-guba, tunso lukot tagbiso, katipan, unsoy-unsoy, tipay balisaha, habasan, samong, litob buskay, ambang, anso-anso, sungkod-sungkod, matag baboy, tagimtim tuway, lumban, libod-libod, tikod-tikod og puki nga bulok-bulawan, baluag usa ka balsang suman. Sa ting unos kalisod musogakon, king bakili daw pampam katungason, atong suwang mutakdo sa tuhod, bisan ang tungkod ay balikason, pait ang gabiing walay bulan, mihalok ang taligsik
ninaw kung bugnaw, nagpadul-bandol sa dalan, hangos, taghoy, asa, tapadulong, padulong sa ibabaw, uhaw, gutom, diin unlan ang panganod, diin ang walis sa antulihaw, sa tanang kakapoy, maanod. Daw tigmo-tigmo tamis katawa, dili madugay, muabot na ta. Halaw na ang kagabion, apan nagpaabot sa lamian nga panihapon, kakapoy na hanaw sa pag-abot. Ang sulo nga nagsilaab, ingud-ngud sa yuta, mga agiw mikaylap, daw milagsig nga mga aninipot, nga natugnaw sa ilang pagkatulog. Tamis, sagol-sagol nga tinuwa, kasag, banban, bugatan, ibis halang-halang sa sibuyas ug luya, aslom sa hinog nga kamatis, sinugbang suwaki ug punaw, sa siniliang suka, isawsaw. Hala, alimo ko'y, sayaw na, alimo ko'y singkahoy. Ayaw pagputla, ayaw lagi uy, kay unyag mapukan, makaluluoy. Dali na insi iyay, sayaw na, gitika itong imong gitara. Ang mga bata usab, misayaw, mga tigulang abtik pa nalingaw. Dili kayon magpalupig, tindog na, bisag walay ngipon, sigig ngisi. Ugma, bisan mo bagyo ug muhuwaw. King tunhay nga kalipay, dili mapanaw. Ang mga manunulo. Ang pagbalak nagsukad sa panahon nga wala pay lapis o papel. Usa kini ka kahimanan sa mga babaylan sa pagpamulong, sa pagpanagna, sa pagsugid sa mga epiko, sa mga dagkong panghitabo, ug aduna kini matang sa pagsulti pinaagi sa mataling haga ug matigmuon nga paagi. Ang pamalak ni Presidente Carlos Polistico Garcia usa ka tradisyonal ug romantiko nga pagpadayag sa emosyon. Kini ang iyang gihatag nato nga kabilin, ang pagduwa sa mga pulong ug ang paggitik sa dughan. Kining akong nasuwat nga halad alang kaniya gihimo sa iyang paagi nga mugawas ang atong pagkabisaya, kay siya man ang prinsipe sa mga magbabalak sa Kabisayan. Hinaot nga inyong matagamtam ug masabot ang unod niining maong balak. Ang puya, miluwat sa iyang unang paghilak. Uhas sa kalingkawasan o pagpasalamat. Unang hunat, paghimamat sa kahayag, unang mga linya sa usa ka tarong balak. Talagsaong binhi ang migitib sa yutang talibong nun. Talagsaong balak ang nahimugso nga bulalon. Balak nga magmantala unya sa kakugi ug kahamili. Garay nga sa kakabus ug kalisod makiglantugi. Lamang matukma ang gipangandoy nga kaugmaon, kaugmarang madagayaon sa nasud nga Pilipinhon. Carlos Polistico Garcia,
Amahan nga dungganon, nakudlit na sa imong mga palad ang pag-umol sa kaugmaon sa kabataang nagkinahanglan ug tukma nga pagtulunan aron ugma damlag ilang mapupo ang kabulahanan. Napatik na sa imong agtang ang simbolo sa pagpanglaban aron ang hustisya ug kaangayan dayag nga matagamtaman. Carlos Polistico Garcia, gitara sa bulanong gugma. Kwerdas mo ang mga garay ug berso huni ug saluma. Giila nga prinsipe sa Bisayang magbabalak, bardo gikan sa Bohol sa harana nagahalad. Gipanday mo ang pagkamutya sa dalagang Pilipinhon. Gipadayag ang tanyag nga kaanyag ug katahom. Aron ang hangin nga maibugon, kahatagan sa iyang katagbawan, ug ang alimyo ning mga rusas masabwag sa kalibutan. Kaugalingon imong gidugmok ug gituhog, gikwintas ug gidayan-dayan ning nasod. Giasdang mo ang nasudnong kakulian. Lig-on nga gipabarog ang atong kailhanan. Gisalikway ang yugo sa langyaw nga patigayon. Giduso nga unahon mga gama ug abot nga Pilipinhon. Mga piniyalan sa kagamhanan nimong gididan sa pagwaldas sa buhis nga hinaguan sa katauhan. Gimugna mo ang buhis nga makiangayon aron ang yanong panginabuhi mapasayon. Gikunhuran ang importasyon, gidasig ang produksyon, lamang dungan ang pag-uswag sa katauhan. Patas ang pag-asinso, walay mabiyaan. Carlos Polistico Garcia, halangdon nga tabanog. Nagalupad ka man sa tumang kahabog, lig-on mong baruganan ang bugtong mong tugot. Giwagayway ang bulok sa kalinaw ug kaisog, amarilyong adlaw nagpadilaab sa atong kabayanihan. Nagsinugang nga kapituunan, kahiusahan sa katawhan. Ang imong bantayog, magarbuhon namong ipabarog sa matag kasing-kasing namo nga kanimo nagatamod. Ikaw ang balak nga sukaranan sa among mga mithi, walay hunong nga gihandom ang imong kahamili. Bililhong kabilin, dalaygon mong taras ug hiyas. Ikaw ang balak sa tanang kapanahunan, wagas ug timgas. Carlos Polistico Garcia.